sa sayop sa mga tao karon. Nakawarin nila ha. Usa sa sayop sa mga tao karon. Kanang mentalidad makaigsunan nga mo kung musulod ka sa iglesia, kinahanglan nga hapsay ang imong kinabuhi. Usa sa mga sayop na pagsabot nga giputang sa yawa sa tuhuna-huna makaigsunan nga kung mahimo kang Adventista, musulod ka sa simbahan, kinahanglan ang mga tao simbahan makaigsunan dili mo himo og dautan nganha nimo. Sayop na makaigsunan. No? Nga maghuna-huna na makaigsunan nga sa diha nga mahimo tang Adventista, mahimo tang kabahin sa iglesia, mahimong malinaw ng atong pagsimba. Kay sumbala sa tulisyon makaigsunan, no? Sa tulisyon igsoon, si Kristo mismo makaigsunan sa diha igsoon nga mihimo na sa iyang buluhaton. Mismo ang iglesia ang naghimo o kasakit ngadto kaniya. Sa tuwing makaigsunan, no? Ang ingon ni Igsoon, bato pa rin katong mga tawhana, mga ansyano, mga saserdote, o mga eskriba, kaning tanan mga igsoon na ani sulod sa iglesia. Kaning mga tawhana mga igsoon nagatuon sa pulong sa Dios. Kaning mga tawhana mga igsoon nagasimba sa Dios. Kaning mga tawhana mga igsoon nagadaig sa Dios mga igsoon. Apan kaning mga tawhana mo'y mihimo o kasakit sa Ginoo. Mabita itong ingon sa kuwasa ito ni Agi, nga bantayan na yan mo, dapat kuyawan niya ka, nga kung Adventista ka, unya wala kay kasakit. Kay kabahin niya isuon, nga nahimo ka Adventista, kanang kasakit kabahin na sa imuhang pagka-Adventista makaisunan. Ato paluman makaisunan. Ang simbahan, ang iglesia, wala gihimo para nimo. Ang iglesia makaigsunan, wala mintunga para nga lipayon ka. Nasabtan niyo makaigsunan? Ang iglesia wala gihimo para nga i-please ka. Kung saan i-please sa Bisaya? Para nga paganahan ka makaigsunan. Kaya ang iglesia, gihimo para daigon o lipayon ang Diyos. Dili kay para lipayon ka makaigsunan. Kaya usaha igsuon, ang iglesia, gihimo nato nga hinungdan nga mawala ta sa ato ang pagsimba. Timaan na to makaigsunan ha? Timaan na to. Daghay mga Kristohanong karon nga wala na magsimba tungkol kay nabikil sa iglesia. Dili ganahan sa elder, dili ganahan sa igsuon nga iyang katapad, dili ganahan sa diakonisa, dili ganahan sa pastor, kaya iyang hunahuna diha sulod sa iglesia kinahanglan ang mga tao mga tarong. Di ba na makaisunan? No? Ang gingon din makaisunan, kining mga parisiyo, mga eskriba, kani mga batin sa balaod makaisunan, maopa ni mga tawhana diha sulod sa iglesia kana yung mga tao nga gasimba sa Ginoo, maopa nay mo pasakit nimo. Kung nakasulay mo ni ana makaisunan, gibati ko na nako ninyo. Kay daghan sa ato mga igsuon karon ang wala nagasimba tungod ni ini igsuon nga mga tawhana sulod sa iglesia. Kung dili ni mo nasun igsuon, nga mo balihin kay simbahan. Nga mo himo ka daw galing ang simbahan. Tungod kay nga naman, nakita niyo nga na maayo ang simbahan. Naghimo na di maayo ang pastor, naghimo di maayo ang mga miyembro sa iglesia. Di na mo rason nga mo himo ka daw galing ang simbahan. Di na mo rason nga mo balihin kay simbahan makaigsunan. Kay kana nga makasakit kabahina sa imong pagka tumutuo sa Dios makaigsunan. Kung imo padayon makaigsunan matupad din o gipinig si Pedro o gisugdas pagpadlong niya gisugdas pagpadlong niya nga ingon palayo ka na Ginoo dili gayon ka na may tabo kanimo
apan miliso siya mingo ka Pedro, pahawa diha sa tanas. Mao usa ka babang ikaw